Wala na sayang ang dugo ni Jesus na giulang ato sa cross. Tungod kay ang iyong makatawhan diri sa NCMC, nagpagamit o nitubag sa imong pagtawag kanila. Nagmensahe sa maayong balita ang kamaturan nga makita nga mo diha kay Jesus, gipasantok ni imong mga tingsunan ug mahinungdan Ginoo nga wala sila nagdumili sa pagdawat, sa gasa, sa kinabuhi, sa gasa sa balang nga espiritu nga gisaad na ilang madawat karon tungod kay gidawat kanila isip ilang personal manluluwas. Ginoo, ining hapon ang maghiwo sa mga tingog sa pagpasalamat kang Ginoong Hesus. Tungod kaniya, atin na kami kaluwasan, labi na kami kasiguruhan na magpapuyo sa langit ng napulian ng mga gisaad. Salamat Ginoo, ining mahaliling kalag. Nga gikan sa kalibutan, ukaron ng palandong sa iglesia nga linuwas. Linuwas, pinagi sa dugo ni Ginoong Hesus ang pagtuo kaniya. Ug daghang salamat Ginoo, nga sa makadaghan imong gigamit ang iglesia aron mas modako pa ang utlanan sa langit dinhi sa yuta. Amen. Ug mao ni katumanan Ginoo sa gisulti ni Ginoo sa papanlakaw kamo, papanudlo kamo ug bautismo hisla sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak ug sa ngalan sa Balaang Espiritu. Ug mao kani Ginoo ang maghimo karon ini. Daghan nga gawat kay Dios. Uban sa mga ordinado ng mga pastors karon nga hapon Ginoo, ipataas namo ang mga kamot, ibabaw kanila. Ug mao kani ang simbolo sa kamot ni Jesus nga naghatag o maghatag og panalangin. Ginoo, palihog ang ilang mga pangalan isulat sa libro sa kinabuhi. Ug ayaw papaa Ginoo, tabangi sila nga magmadaugon sa daghang pagsulay. Kay nasayod ning ang yawa wa ginalipay sa ilang ginahimo karon. Sa ilang pagdawat kanimo sa Santos ng Bautismo, nagproblema ang yawa Ginoo tungod kay silang tanan karon andam gyud nga musugat kanimo sa pagbalik. Busa daghang pagsulay maabot sa kinabuhi Ginoo, ayaw silang pasagdi. Hinuon ang gahom sa Balaang Espiritu ilang mabatman ug ang gasa niini aron sa tanang panahon hangtod sa pagbalik magiyahan silang tanan uban kanamo Ginoo. Managawit sa kalipay, managsinggit sa tingog sa kadaugan na magkakita sa among maniluwas na si Jesus mo balik o magdala ka na mo sa lingkod na punyanan. Ang panalangin, ilang madawat o madawat sa iglesia nining atakna pasayduan kami sa ngalan ni Jesus. Amen.